Buksan natin, guys. Ano pag-open? Nara. Kita nimo ang dahlias. Dagat ay makita. Init man, guys. Na mga may kakatuday, makita nimo sa katulay katong dito. Dito na siya padulong sa Panglao Airport. Diri nayakianan diri nga pa Dawis pod. Pero Dawis to mo to ang tutulan sukulan. Tabalong Bingag padulong na dito. Lapay ang padulong airport. Pero mas dito diri siya na padulong sa Panglao Airport. Dito yung mag-agi. Because muna ang katedral sa Dawis. Diri ko sa una diri man ang mas do. Muna ang pension home. Dagat, I want you dagat. Dili pa daw sila mag-stay, guys, sa pension house. Pension house, man batang ang pangalan diri. Balik sila diri stay. So, dali silang mga rooms. Ano silang mga rooms diri.